gitawag nila Tabon Peak mga kalaagan no. Ana ko diri sa may tumoy gyud. Kuan ni siya kanang bato pero mura siya giukit ba. So kani nga murag zipline nila mga kalaagan paingon dito sa Pikas Bungtod. Badyan Tops. Ang pinaka-thrilling nga part aning nga video mga kalaagan no. So naaday ko diri sa Barangay Tabon. Kay moadto dito sa gitawag nila Tabon Peak. So ipakita lang nako ninyo mga kalaagan kung tuan ako dito sa babaw. So let's go. Kana diha tumoy sa peak mao na ako ang adtuon. So muna agianan padung dito mga kalaagan no. So medyo tungason siya gamay pero kaya raman. Unya mao ni dalad mga kalaagan diha mi agi unya ang motor nako gibilin pa dito ay kana. So klaro kayo. So gamay-gamay na lang pagantos mga kalaagan no. Moabot na ako dito sa tumoy. Let's go. Medyo tungason jud siya gamay pero kaya raman. So angay lang ta maghinay-hinay. Naan ako diri sa gitawag nila Tabon Peak mga kalaagan no. Naan ako diri sa may tumoy gyud. So nice kayo diri mga kalaagan no. Pakita gyud ninyo tibuok palibot 360 nga. Grabe. Nice gyud kayo. Mauna ni hitsura diri sa babaw mga kalaagan no. So naa sila gibutang gamay nga murag patag dinhi para naay kapatungan. So maghinay-hinay lang ta ani nga mga bato diri mga kalaagan kay medyo hait jud siya, makasamad kung matapigas mo. Makita jud gikan diri sa babaw mga kalaagan ang buhol. So mauna diha napita. So diri sa Pika side mga kalaagan. Asad sila gibutang asad sila gipatag gamay diri para makapatong ka o makapapicture. 360 na siya background mga kalaagan no. So pwede sad mo makakatkat daring dapita pero maghinay-hinay lang gyud mo kay medyo hait ang bato mga kalaagan no. Mo nay dalan padung dito sa Dalagit mga kalaagan. So kining dalana gikan dito sa Ubos padung sa Alegria o Sangi. Mao nay dalan mga kalaagan nga among giagian padung diri. So pangpang gid siya so angay maghinay-hinay kita daring napita mga kalaagan no. Sa sige na ko tugbong tungas diri sa Dalagit mga kalaagan no. So karon pa ko nakahunong diring dapita diri nga spot. So na-amaze kayo ko ani nga lugar kini nga bungtod nila mga kalaagan no. Kuan ni siya kanang bato pero mura siya giukit ba. Mo siya mura siya kahagdanan. Tungtod na padung dito mga kalaagan. Nya ang atbang niya mga kalaagan pangpang gihapon siya lawom kayo. So nice kayo view. Pwede ka mag-picture dere. Kinang ilang dalan dere nindot kayo. Yun mga kalaagan, padayon ta sa unahan. Let's go. Karon mga kalaagan na ako sa Barangay Ubo, Dalagit. So na ako ipakita ninyo mga kalaagan ha. Diri nga area. So kani nga murag zipline nila mga kalaagan paingon dito sa Pikas Bungtod. Mo ni kargahanan nila og utanon gikan dito sa Pikas Bungtod paingon diri. Para dili na sila maglisod o mauna lang na ilahang gigamit para hakot sa mga utanon sa una kuno mga kalaagan. Pero karon
wala na kuno na magamit kay nadaot na kuno ning motor nga naa dinhi sa diri sa area. So sayang kayo no, o mayong taog mugana og magamit og balik para magamit tawon sa mga tao gikan dito sa Pikas Bungtod. Ang mga utanon makarga gihapon paingon diri sa Mantalungon. So maura na gamay nga trivia nga akong nahibawan diri mga kalaagan no. So nindot kayo siya diri nga spot, pwede kayo kapahawayan. Usa sa dayuhonon sa mga laagan mga kalaagan no, Badyan Taps. So kanang dalana mga kalaagan mao na lahos dito sa Dalagit. Kanya so mao ni agianan patong dito kay subos. So mao na Badyan Taps mga kalaagan no, na nakasabuhay lapad kayo siya. Nindot kay diha paluparan og drone. So kaso wala lang tay drone. Kanya ang agianan dali mga kalaagan no, bato-bato siya. So kinahanglan maghinay-hinay mo og tugbong padong dito para dili mo mausamod mga kalaagan no. So nindot unta kayo adto dito pero dili lang sa ako kay hanglas kayo ang mga bato mga kalaagan no. So mao na gitawag nila Badyan Taps. Nice kayo mga kalaagan. Ang pinaka-thrilling nga part aning nga video mga kalaagan no, kay nagnaog nako padong dito sa ubos, padong sa Batyan Highlands. Dito may pinaka-thrilling kayo nga part kay sa akong nahibawan wala pa mahuman ang dalan dito, so dulhugon kayo. Kuyugi kong mag-trail. Let's go. Sa mga nangaging bulan pa itong mga kalaagan no, katong nakaagi ko daring dapita. So rough road pa ni, dili pa ni simentado mga kalaagan no, diri nga area rough road pa ni mga kalaagan. Hantod inigliko nimo ditong dapita, rough road pa na. So daring dapita maghinay-hinay na gid mi atog aginod padong sa ubos mga kalaagan kay delikado kaayo nga ma-slide imong motor antod paingon dito sa ubos mga kalaagan no. So karon simentado na siya mga kalaagan no, gikan dito simentado na paingon diri hangtod paingon dito sa ubos. So wala ko kabalo kung hangtod na ba dito sa Badyan Highland simentado na. So tara ubani ko ninyo og atong adtuon dito sa unahan mga kalaagan. So diri nga part simentado na pero putol gihapon, under construction gihapon ang maong lugar mga kalaagan no. So kining dalana hanglas kaayo padung na dito sa ubos mga kalaagan no. So mao ni akong giingon nga exciting nga part, thrilling kayo ni. So kung mahimo ako ana lang ning guyuro ni ako ang motor kay ngilo kayo balos hanglas kayo. Pero sa katong mga anad na kayo diri mga kalaagan mo agi no, so okay na kayo sila, kaya ra kayo nila. So ako ani nahinay lang sa ako ani mga kalaagan. Wala akong giingon nga mag-trail ta gamay. Kaya ang motor nga akong gigamit si BB Kalabit scooter. Mauna ang magiagian mga kalaagan no. Hanglas kayo so madarag pugong sa kamot. Hanglas kayo.
grabe pinupungay sa kamot mga kalaaga, no? So di gid mada, ginaugan na lang nato dito sa babaw. Muna akong giagian mga kalaaga, no? Gikan dito sa babaw. Shout out tayo sa mga rider o sa mga habal-habal o sa mga sige ng gaagi diring dapita nga nakaya nila tungas naog diri mga kalaaga, no? Believe kayo ko ninyo. Ride safe.